Ang katawhan sa Diyos bisag gilutos, dunay kalinaw sa bug-os. Sa pagtuutang malaumon kita, kalisdanan wag tangon na. Sa pag-ungayuta makasalig ta, may pakigdait na. Malipayong nakan sa matang Allah, kay mulungtad na ang kalinaw. Paraisong yuta hadul na, tanan ta magkahiusa, kay mulungtad na kalinaw ug gugma, sa pagmandok ni Jehova. Sa pag-ungayuta makasalig ta, may